Panabuntag mingsun na ato minsahe karong dili. Ang ato karong dili mingsun isbutan ang kaangam mao ang matuod nga bahandi sa kinabuhi. Mani karong dili ang kaangam mao ang matuod nga bahandi sa kinabuhi. Ito masama ang proverbio ito ta sa panuntingon mingsun. Kapitulo 1 versikulo 7 hangtod sa 9. Ang iyon din ang suon siyempre ngayon sa noybe. Proverbio kung panuntihan, kapitulo 1, siyempre ngayon sa noybe, matod pa niya. Ang kahadlok sa inoong mao ang sinundangan sa kaibalo. Apan ang buang nagpiaydi ay sa kaalam o panghimangno. Anak ko, paminawa ang panghimangno sa imong amahan o ayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Kay sila mahimo nga usa ka dayang-dayang sa grasya nga nasa imong ulo o mga kulintas libot sa imong liog. Magampo ta? Ginoong Diyos na naging kamahanan sa katanan, gamita ang imong ubos sa lupo ng alagan sa pagpahayag sa paghatod sa imong mensahe na maghatag ginoong Diyos ng paglingkod sa ang Kristohan ang ginapuhi nga kami amahan magapuyo karunay niya sa imong kaubuton o ikaw magpapalalangin ka ng Diyos. Ikaw Ginoo, naghatag ka namo sa kaluwasan, ug labaw sa tanan naghatag ka namo Dios ko sa kapasiloan sa unsala, nga di pinagi ni Ginoo nga imong gitut ang tumlo sa among kadautan ug imong kamingian ang para sa unik nga buhian. Dalay mo nga Dios sa nalang Kristo Jesus. Amen. Nang nato karon ni Kristo nga minsali nining tagna ang karon sa kutabon, ato kini hatagan ni Jesus sa uluhan ang kaalam matuod na mahandig sa kinabuhi. No? Karon, atong tanawon diri may suod, ang usa ka simple o diyanang ihimplo nga nahimo may suod na bantugan o nakapod niya may suod ang niyang ipangandoy, pinagi na sa kalam. Sa di patamubatbat sa mga bersikulo karon may suod na nahimo sukaranan sa ato ang gibasa karon, ang kong dalikyatan may suod ang libro sa unang hari. Sa Old Testament ni siya, unang Old Testament or daang testamento. Sa unang hari, Kapitulo 3, mawani ang panahon may suon na mipuli si Haring Salomon sa lingkuranan sa trono sa iyang amahan na mao si David o sa niya na siya nilingko dito ipakistoryahan si Ginoo. Ato basahon may suon, ako basahon, so dalang ko ninyo, diyan may suon sa unang hari, Kapitulo 3, versikulo 5. Nagyong din eh. Sa Gibeon, ang Ginoo ipakita ni Salomon diha sa usang kadalgo sa kagabihon. O ang Diyos ni Ingon, pangayo unsa ang akong unsa ang ihatag unsa ang akong ihatag kanimo. Sa versikulo 5, may so, nagpakita ang Ginoo kang Salomon pinagi dambo. Ang resulta sa Ginoo nga ito kang Salomon, pangayo bisag kun sa kanako kay ako ning ihatag nimo. Para di ka mataas mo igsoon, mulaktod na lang ta diha sa versikulo 9 na Hoskos 12. Sa versikulo 9, kung nakita ko na sa inyong mga Bible, mauni nga igsoon ang unod sa istorya isip tubag ni Salomon sa gisulti sa Ginoo niya sa versikulo 5. Ingon ni Andre, busa hatagi ang imong sulubuon o usa ka masinabuton nga kasing-kasing sa paghukom sa imong katawhan aron ako makamatikod tali sa maayo ug daotan kay kinsa ba ang makahimo sa paghukom niining imong hilabihan kadako nga katawhan o ang sulti nakapahimuot sa Ginoo nga si Salomon na nayo niining butangan o ang Dios niingon ngadto kaniya tungod kay imong gipangayo ini nga butang o wala nagapangayo alang sa imong kaugalingon o taas nga kinabuhi ni nangayo o mga bahandi alang sa imong kaugalingon ni nangayo sa kinabuhi sa imong mga kaaway apan nangayo alang sa imong kaugalingon o pagpanabot aron sa pagkamatikon o paghukom sa paghukom tanawa ako ni buhat sumala sa imong mga pulong. Tanawa ako ni hatag kanimo kung usa ka maalamon. Tanawa may son? Sa versikulo 12. Ako ni hatag kanimo kung usa ka maalamon
ug usa ka masinabuton nga kasing-kasing mao nga walay sama kanimo, una kanimo ni musunod kanimo. Mo ni gisulti diya sa versikulo 12. Dali kita sa versikulo 13. O ako usab mihatag kanimo ni atong wala nimo gipangayo. Mga bahandi o pasidungog mao nga walay si bisan kinsa diha sa mga hari nga mahisama ngadto kanimo sa tanan nimo mag-adlaw. Tiyaw na mo na may sulpon sa day pinakanindot ng pagayuan. Sa diya kamingon maisuon ang Diyos kang Salomon. Punayang isang kusa, kaya ko nang ihatag nimo. Ang dipangayang ni Salomon maisuon, mao ang pagkamasinabuton. Na ang kahulugan niya ng punong pagkamasinabuton, kaalam. O masinabuton na kasing-kasing, kaalam. Unsa gisulti sa Dios mi soan? Ingon sa sitrisi, o ako muhakal kanimo, ni ato wala nimo gipangayo. Amo de ni mi soan ang sikrito. Para mi soan nga mahimo kang usa ka managayaon nga nagkinabuhi sa ipabaw sa kalibutan samtang nagapaabot sa Ginoo ang ato ni ato sa Ginoo mi soan sa ato nga pangamuyo. Hatagi ko Ginoo o usa ka maalamon kasing-kasing. Hatagi ko Ginoo usa ka maalamon ng panabot nga makasabot ko Ginoo sa imong kabuhaton ug ang promise sa Dios ihatag na ko nimo tanan bisan ang mga buta nga wala nimo gipangayo. No? Pagkahindot ni so nindot kay galing ka alam. Kaya ang kaalam ni so mo kadagsalig sa kamot sa uman. Apan ni so nang imong gisaligan, mao ang kamot sa imong gisaligan nga Dios nga tagiya sa tanang mga buta. Mao na may so nga dili ta mamag-an. Magtupod sa kanunay mga isun ang tinugdan sa panalangin kini promise ni sa Dios. Balik ka magsuon sa proverb. Ang kaalam ng isuon mo ay sa kamatuod na banding sa kinabuhi. Kaya ang pangutala din yung isuon. No. Unsa man ang mahimo sa kaalam. Unsa din yung mahimo sa kaalam ng isuon sa ating kinabuhi. Una, makita na ito, magsuon balik ka sa Proverbs chapter 1, verse number 9. Tanama. Kay sila, ang isutan niya ng isuon mo ni ang kaalam, kaihatag sa Ginoo. Sa diha nga itong ipangayo sa Diyos. Matod pa mag sa versikulo 9. Panuntiyon kung Proverbio kapitulo 1, versikulo 9. Tarawa ko sa ikingo niya. Kay sila mahimong usap ka dayang-dayang sa grasya nga nasa imong ulo o mga kulintas libot sa imong liho. Ano, doon tayo? Kini kaalam ko lang Jesus, mahimo ay kunining dayan-dayan sa atong ulo. Ang ipasagot mga Jesus na napulong dayan-dayan sa ulo, kung sa may pinakalindot mga Jesus na suot sa ulo, nga mahimo mga Jesus nga makaingon ka na, wow, pagkadako sa posisyon na kung nadawat sa kamot sa Ginoo. O di pasagot mga Jesus at kaalam, maghimo na hindi mong hari, kung dili maghimo niyo mong usap ang lingkod. Huh? Ang kaalam, maghimo di hindi mo nga usap hari o dili kay mahimo ka usa ka ulipon usa ka sulupon mo na ang kalab na pa apan ang iyo na sa bisikulo ng isun sa bisikulo ng ibi o ang kulintas libot sa imong liog o ang hari malisoon ang kuruna sa hari gulawan din na o ang ikulintas na isoon ang pinakasikat kung mangulintas ka. Wa kung kakita mag-isuon o nangulintas na isuon o kining wa kung nakakita mag-isuon o nangulintas nga kaya lang gulintas bitaw nga kung puthaw bitaw ang gulintas kinsa na nakakita o nangulintas o puthaw kung man i-dilip hindi rin may ipatimbang pero kung imong gulintas gulawan ang grabe mag-isuon grabe yung sikatan niyo. Nung lintas ka bulawan, para itong awa ni Casimiro nga niya, pintas dito, dito, pwede na kuha, murag langkit, mga kanyang mura, dito, kanina sa iro, pero kay bulawan man, maka yung grabe, million yun na ba? Grabe yun ang pintasa na. Murag si Rony Registas, ba? Ingon na rin, gusto ko nga, ang yan si Rony Registas, ang mahal ala, kanalagay niya ang mga jewelry, pero kuha ko ng jewelry, ano, na Rony Registas, ibalik niya, may mura, magpapalit anak. May soon, ingin kasulatan na sulti, na kini din kaalam na bawas bulawan. Mangto ginahin mo mga soon ang tanan, basta na alam yung dahil kaalam. Tanaw mga soon, ako tanaw, lang mo na isulti dyan. Unsa ba
gidugan ang pamahayag ang Diyos. Dito po nito sa Proverbio Kapitulo 3. Tanaw na ito ha. Unsa ang mahimo sa kaalam sa imong kinabuhi? Unsa po nito? Dayan-dayan siya sa imong kinabuhi. Ang kaalam ang mga dayan-dayan sa kinabuhi. Ikatuhang reksyon, ang kaalam maghahatag niyo mong kalipay. Ako tanaw ang reksyon, Proverbio Kapitulo 3, versikulo 13. Oh. Proverbio Kapitulo 3, versikulo 13. Malipayon ang tao nga nakakaplag og kaalam. Tanawa? Malipayon ang tao nga nakakaplag og kaalam og ang tao nga nagakuha og panabot. Kini nga kaalam magigsoon, maghatag ni kalipay nimo nga lahi sa kalipay sa kalibutan. Lagi ko tawag nimo igsoon ako sa tinuod nga kini magyud ko. Igo-igo na gaya kini ako ang naangkor ko tintaw. Igo ra lumutan nga kakaon, makapalit nga sukan. Ano ba? Pero ang inyong magsun, mag-una-una dito, yung kumalimpay ng bebek ko. Magkalimpay din may sun. Kaya nga naman, ang kaalam na yung may sun, maghaymo din mo sa kasing-kasing na malipayon. Nga naman, kaya kung makakita ka may sun sa mga butang, bisa ginagmay ng mga butang, mabalikan yung kukundi sa ata nagagikan. Mahimod yung kang malipayon. Kaya nga, krap, hindi ko makatukulo. Kaya bisa sa pagkakaroon may sun na, kung mag-una-una ko, kundi sa ato gikan, halos dili ko makatuo mga iksuon sa kong kaugalingon. Nagkaroon mga iksuon, ang drive ko. Gamay naman ang ako, kay Diyos naman ang akong service. Pero mga iksuon, bisag sa damo ko, huwag ko kauna-una na mag-service ko mga iksuon kong kutsi sa buwan. Muna ko. Si Sir Bernard, okay, palo na, si Sister. Si Sister Lily o si Brother Boy. Kapalong pinapakapot na ako, dili. Pero ninyo, may sugilin ang kaalam na hindi mong kaalam, gisandigan sa inyong kaalam na mao ang Ginoo. Makita ninyo mga iksuon, nga bisan kung sa kabukot-bukot, kay bisan na nangyari sa pagkakaroon. O ibang lang tayo mga iksuon, bukot-bukot paghihapon ni. Pero magpasalamat nila ko sa Ginoo. Ang ubang iskwilahan, nagsigi mga iksuon o marketing, pero kita mga iksuon, nagpamaliban na mananggalit ka, kay dili nato kaya ang sundawato ng atong mga estudyante. Kaya wat natay kaputangan sa atong estudyante. Unsa man ni magsuon, kaalam. Ang kaalam magsuon mo ang tinugdan sa kalipay, sa tinuod ng kalipay. Amin ninyo magsuon ang kada isa ka nato, nag-prepare ang Diyos o kaalam na diin kapaninguhaan ni mo. So, sa kaputang na mahimo o dato mga magsuon ng mga mahimo sa kinabuhi ni mo na makaingin ka, uy, wak ko magdahong ngayon iinirani. Na yung lumana to si Moses mo iksuon na pinaagi sa sungkod na way pulos kay tango yung labay ito. Pero kung sa'y gibuhat sa Ginoo, dagpong mga butang na gihimo sa Ginoo, kung nahimo ganit na ito handuman ang hantod sa pagkakaroon, nga nagdala sa ito kasing-kasing sa pagsalig sa Ginoo, nga di ang Diyos mo iksuon, dili pagkapsan ng paagi sa paggamit sa mga butang na nang mulang taong daw yung sa walay pulos, sungkod na ko ito. Pero kung sa'y gibuhat mo iksuon, isilutan ang bantugang pero sa karaang kapanahonan na mao ang pinaka-high-tech o pinaka-advance na siyudad sa kalibutan, mao ang Egypt. Nasa sa Egypt. Pero kung siya isilot sa Egypt, support na mga iso ni Moses na iyang igamit sa pagkait o sa iyang pagtudlo sa mga karniro samtang nagbagiro siya sa mga karniro sa iyang ugangan na si Jitro dito sa bukid sa Midian. So, sa saan kayo na may soon, bisa kung saan mabutang na nasa iyong karoon, kung saan may inyong ang kaya ang mahimo, kung saan may inyong mahimo, kaya ang inyong mahimo may soon, gamito na sa Ginoo, basta imo lang Ginoo, imo lang ipangayo sa Ginoo ang kaalam sama ni Bibi, sama ni Solomon. Ipag-inan sa inyong mga soon si Solomon sa Ginoo, pangayo bisa kung saan, kaya kung ihatag din mo, kung sa isupi ni Solomon, Ginoo, bilin ko mangayo bisa kung saan mo. Hatagi lang ko sa kasing-kasing na masinaputon. Sa dinis ko pagkasulti, hatagi akong kaalam. Wala kiklaro na isuuli sa Ginoo, tungod kay ikaw, nagayok ka na akong kaalam kung sa kasing-kasing na masinaputon, ihatag na ko nimo, bisan ang mga butang nawa nimo ipangayon. Di ako nimo na pagkasulpiya. Siguro si Ma'am Jasmine, ang ipangayon ni Ma'am Jasmine, Ginoo, pag-aing ang umanay. Pero ngayon sa pagsulti, Ginoo, hatagi lang kong kaalam na makapatungkol kong balay na akong kaugalingon. Hatagi lang kong Ginoo kaalam na makapalitan, makapuan ka kong luti, Ginoo, para makapatungkol kong akong kaugalingon balay. Tagayan lang kong Ginoo kaalam. Kung makita na sa
Dili na kay kanang bana ug kanang kanang luti imo amoy hatag nimo kay nangayo ka nang kanang pagata pagkag perti nagahanay ang butang at aga pa pagkag basakan tanga ato pagkag dato nga himuot ta yung kang dato mga isun kayo na sa Ginoo buhaton kun ikaw may suon ang imong kaalam aw ang kaalam sa Dios mo imong pangayo kita na man tay kaalam kinatong kaalam ba kinatong kaalam may suon may kini magbuhat og tinto binuang. Pero ang gusto sa Diyos ng Isu, ang itong pangayon, ang kaalam nga nagagikan sa langit. Oh. Kung sa Diyos na mahimong sa kaalam, una, mahimong dayan-dayan sa kinabuhi. Ikaduha, ang kaalam, mahimong kalipay sa imong kinabuhi. Kakalipay na kalimutan ng Isu sa kapulihan, maghatag niyong kasakit. Pero kung ang Diyos ng Isu, ang mahimong kaalam, hatagan ka sa Ginoong kaalam, ang Diyos mong isang maghatag ng kalipay na lahi sa kalipay na ihatag sa kalibutan. Kung saan pa, versikulo 14, magyan po magsuon. Ang kaalam magsuon, mahimo siya na maglilipay sa kinabuhi. Kadoon isang sa versikulo 14, at itong tanaw. Kaya ang patigayo ni ini mas maayo pang kay sa patigayon sa salapi o ang ginansya ni ini kaysa nunsay ng ulaman. Kung saan po nung magsuon, kaalam day ko nung magsuon labaw pa kini kabilinhon sa bulawan mga igsuon nga maoy gipangita sa mga tao sa kalibutan. Ang kaalam mas bililhon pa sa bulawan. Si Brad, uy, di mo si Brad po yung si Sister Lili pastor dito sa Lumito, batong Brad nga ang mga hapon ko nung magsuon naghula o pila kabaril mga igsuon dito sa lake na igamay ko nung dito lake. Gihulong ko noon ang ilang mga ninuno kanila nakakita ang iso na ang mga hapon naghulong o mga baril na puno sa ulawan at puno ng gamay ng limaw. Unya, ilang isulay ang mga iso o puno to tugkad piting lang umakit. Bisan ko noon ang mga kung sa pato? Mga kahoy mahulong ko noon itong iso o hindi naman ko noon ikita dagan ang iso o dagan mga tao nagtinguha na ilang salungon to, ilang kalungon to, ilang buhaon to, di siya nagbinaril ng bulawan. Pero yung lumi may soon, ang kamoy ganyan na mahulog ganyan ito, di na magaling ikita, ang muta na unsa kalalo. Di ba? Karo, kami yung kapasol ni may soon, ang utong atuon, kaya kuha ko na itong ganyan mga bulawan na binaril. Ang muta na may soon, ibukti ba niyo ang inyong kinabuhi tungkol lang sa ulawan? Una-una ang isuno, dagang mga tao ang namang pagkamatay tungkol sa ulawan. Pero nang iyon ang balang kasulatan, ang kinabuhi niyo mas labaw pa sa ulawan. Kaya tanawa, unsa ka puslanan, maangkontin niyo ang ating kalimutan, pero malaglag ang inyong kalabot. Buti pasagot na ang atong kinabuhi niyo ang iso, labaw pa kabilin sa ulawan. Kung ikaw kung mamayo o kaalam sa Ginoo, ingon pa niya mag-iso ang kaalam labaw pagbili sa bulawan. Kaya ang bulawan, dili makahatag o kaalam, pero ang kaalam, makahatag ni mo o daghang bulawan. Ang kaalam mag-iso labaw pa mag-iso sa daghang bulawan, o kang ganansya, o kang kaalam mag-iso labaw pa sa daghang ganansya sa daghang negosyo ang imong nagbuktan. So, di niya ito nakita kung sa nagbuktan niya ang kaalam. Kaalam, o sa inis pang wisdom. Kaya ang kaalam ng iksuon, mag-produce ni siya o kaabunda sa kinabuhi ng iksuon na doon ay kahanilog sa Ginoo. So, dalagahan pa din yung iksuon din rin. Okay, ato na yung iksuon, paspasan ha. Iyon na rin yung iksuon pa, doon talaga din rin. Sa versikulo 15, ato na versikulo 15. Siya mas bilinun kayo sa mga rubi. Ako ano kung ibalot siya ng rubi? Pero ako nabantay ang iso, ang ganing rubi ko sa tingang klase sa mahalong ng mutya. Mutya siya, no? Abato na siya, pero mutya gina siya rubi. Yung pre, siya mas pilinuhon kayo sa mga rubi o ang kanan ng mga butang na imong matiuha, dili ikatani ng to kaniya. Ang kaalam ko na may iso, dili imo ikatandi. Bisan pag kung sa mga kadakan, may iso sa mga kutsi, kung saan nga pinakanindot, ng mga kutsi karon sa kalibutan sa itong labi na sa Amerika. Kung siya pinakamahal mo kayo dito mga sakyanan. Kanagin mo nila, oh, awan ako kailangan mo, mga lagbay, itong sports car, bitaw na,
mga sana sa pare sa putuingala ng mga prasana nga ha? Ah, pirari kay pirari mga isuon mas natawa ka bililhon mga isuon ang taalam kaysa daghan na mga pinakamahal na sakyanan na itong nailhan sa iba mo sa kalibutan. Ingo mo tanaw ra, bisikulong 15, siya mas bililhon pa kaysa mga rupi o ang tanan ng mga butang na imong matinguha gili ikatandi ng ito kaniya. Kaya ninyo kay Sol, kanang mga sakyanan na ito maangkot siguro kung saan na kanindo, tayo mo na siya. Pero ang kaalam kay Sol, bilikin na siya kanon kaya. Pero ang kaalam, mahipo siya mga Sol nga usa ka agianan sa nagbaha mga Sol na tinugdan sa mga panalangin sa Ginoo padulong sa imong kinabuhi. Kung wala hindi mo gibalik sa imong panunduman, ang kaalam ay hindi kunik mga Sol sa kanon sa Ginoo na ato gituhan. Kunya sa kamot sa Ginoo may sunaan ito ng baang panalangin. Ug ang kaalam na imong gikunik sa iyang mga kamot, mahimong taypayan sa nagbaha ng panalangin. Wala mo iso, ito na ito'y gawali ba? Kato kung nawali mo din sa una, ng tao nga na iyang pagtuo na tanong diha sa bato, miabot ang ulan, miabot ang baha. Kung sa may pati pasagutan ng may suon, panalangin, ulan sa panalangin, o baha sa panalangin, iligid na madaot nga naman na amantay kaalam. Muna nga sa mga tao may suon na may kaalam, kaya hindi mo din may suon ang kaalam. At itong ibasa ko kanina may daw may suon, ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. So kung doon natin tayo kahadlok sa Ginoo, ihatag sa Diyos sa kaalam, ano man, mga ayaw magpunta sa Ginoong kaalam. Nung sa'yo may tapong may suon, ang kaalam na ihatag sa Ginoo din na ito, mahimus niya na ito nga dayang-dayang sa kinabuhi, mahimus siya ang kalipay sa kinabuhi, mahimus siya itong bahandi sa kinabuhi, mahimus siya ang bililhon, ngabutang sa kinabuhi. Unsa ba? Naabag yung mga isoon. Versikulo 16 ang ta. Ang lugway sa mga adlaw anaa sa iyong tuo nga mga kamot, o diha sa iyang wala nga kamot ang bahandi o pasidungog. No? Ato nakita ng isoon, ikalima. Ikalima na meron. Ang kaalam ko na may soon, maupuno ang lugway sa kinabuhi. Kini ko nung kaalam, makapataas kinabuhi ni mo. Kung ang target sa iyong pahunaw na, ako, Ginoo, o ginagayin na mamungkong si Tinta. Pero ikaw kung si Maminda, isuntingan kong Maminda, uy, pastor, ilan ako si Maminda ako? Ito, ma'am, ako kayo mukuha sa Ginoo, tama rin kong kumutsinta. Ako ka ng sitinta, hindi na kong gusto kong mabot kong kumutsinta. Mang kay, pag ako kong sitinta, subot na kong ako, kuha ko na po sa Ginoo. Hindi sa, uy, ayaw ko na napas ko yun. Muna-una ang gusto nga na ako. Uy, uwan di ako sa Ginoo, ko kumutsinta na edad. Mukat ka pa mga ni Ubi. Mukat ka pa mga ni Ubi. Kabata pa mga ilang sitinta. Una ka na kung may suna ang kumutsinta na ako noon. Lingkod pa rin na. Ang akong mama may suon, hapit, mabinta na akong mama, mupasaan pa mabutuon, dutaro. Nagkalimot ko may suon, akong mama, mabinta na, mupasaan pa mabutuon, mupasaan pa siya mabutuon. Kanto ko. Maglungan ko sa'yo kayo, ikon na ba? Nataan ako. Nagabasa ko sa Biblia, gabi yung mga suon, taan na ko. Iyon mo sa dinit, ang kaalam ko, no, kung iyan, agayos ko pa niya sa kaalam, pinakasiting ano, is about man sa kaalam, di kasino. Iyon pa niya, may suon, ang lugway sa mga adaw ang naasa niyang tuho na kamot. Buti pa sa butaas na ginabay, unsa pa. Eh diha sa iyang wala na kamot ang bahandi o pasinungog. Muna di makita niyo may son, ang kaalam di ay nagikan sa Ginoo, importante di ay kayo. Kay gawas na makapataas ginabuhi, makapadungan pa sa bahandi o dungog. Pero kita may son, wala, ako sa ako, ako na kinahanglaan ng dungog. At ako lang yung kinahanglan ng Isol, ang himaya sa Diyos. Pero nagsulti ang banal kasulatan na kung ikaw na ikaw ng Isol, naglakaw ka sa kamutong sa Ginoo, dili lang kay taas ng kinabuhi ang iprupay, tagaan pag yung kanyang bahandi o kanunganan. O, oh, muna yung isulti ha? Pero ang ako eh, dasig sa matatusan, ayaw lang yun po pag ikutang sa kasing-kasing na mahibong nila sa kato. Kaya ka namin Isol, delikado lang kayo. Kung kayo tasintasyon sa kato, kung ang garbo ng Isol, muna yung kapiligro. Kaya makapahulong na ang Isol sa panalangin sa Ginoo. Kung nahan tayo garbo,
ang gapo may suol maoning ang ako ra ni sultan niya dili sa kuya kay basin niya pat mawala ko sa ako ang mawala ko ang suol sa ako ang kining blueprint na gisubay. So dia mag-isun unsa pa kay mag-isun ang mahimo sa kaalam inyong diri ko sa versikulo 17. Ang iyan pang kapitulo, panuntiyong kapitulo 3, versikulo 17. Ang iyan mga dalan sa pagkamaanindot. Ang kaalam ko noon, sa ko ang kaalam? Ang dalan ko noon sa kaalam mo o ang dalan sa pagkamaanindot? Kisa may tao din gusto, dili ganahan mo ato sa kanindot ng mga lugar. Ako may iso na ako itanggit sa akong kinabuhi. By the year 2000, mga nagsyo na pala isa sa inyo ha, araw ninyo kung hindi mo haon. By the year 2028, may iso ang atong plano. Muwato kong Hong Kong, muwato kong may iso Singapore, dahil muwato kong may iso o Israel. Unahan lang natin sa Asia para maanad-anad ko ay ako muwato o muwato kong dahil Israel. Kaya matanaw ko sa lunganan sa Ginoo. Gusto na kong katanawan may iso ang mga lugar nga na ay istorya sa Biblia. Muna ako pangandol sa Ginoo. Nga naman may iso nga, nangandoy magkuha na kinaanin sa Biblia, ingon sa versikulo 17 ay may isunod, ang iyan mga dalan sa pagkamaanindot. Kung naanay natin kaalam, dili kayo may isunod layo na mga suroy-suroy ka sa ubang mga lugar na nindot daw ang pagkakita sa Pilipinas. Bede, sa Pilipinas, kung sa may nindot nga, naanay mo, oh, kung ipunta ko kay taga-butuhan ka sa may nindot. At diyan ang mag-isun sa Giguna Park. Nindot na na diyan. Oh, dito sa kanyang kapitol. Nindot na na diyan o magpas ko no. Kinagagal ka yung mga ipamutan ng mga suga. Asa may mga nindot diri? Kaya kung may isun, nakaantot ko mga what? Kaya naligo-ligo rin ang ako, at ako, kikinindot na, gano'n rin yung maligo ko. Pero ngayon na nag-appreciate ka, nindot na kanyang lugar, huwag niyo po kayo na nilinindot na lugar din eh. Huwag niyo po kayo na, huwag niyo po kakita. Kasi siyempre nga, siguro kayo, kasuri-suri, tutudlo na sa kung sa'yo nindot nga mga lugar din sa Butuan o din sa... Nindot po na kayo po napit sa, asa po napit sa Siargao, nakato na si Joshua nito. Nindot ko no? Pero tanaw na ko yung picture, sabi na kanilang yung mga dako, ano man ang bato? Oh, mga dako, ano kaya sa mga bato? Pero may iso, gumulandaw ka sa mga lugar ng iso, o dito sa ba mga naso, makakita ka ni Duta ni, pero kung tanaw na iso, o ba, mas wala na yung makalabaw siguro sa kanilang yung iso sa langit na iadam sa Ginoo. No? Wala yung pinakanilang yun. Ang gingharihan sa langit, ang para iso. Ingon pa niya din iso, ang kaalam, ang iyang mga dalan, ang iyang mga dalan sa pagkaanindot o ang tanan niyang mga agian kalinaw. Ang iyang dalan ko noon sa punong kalinaw. Anindot ay kaya may iso ng kaalam na tinguhangon sa tao kay magpuyo sa atong ginamuhi ang kalinaw. Okay, sa kaisunod, kung ito pasang, gatit na, gamay na ng tumuras. Versikulo 18, tanawa sa versikulo 18. Siya usa ka kahoy sa kinabuhi ngadto kanila nga nagakumpot nga na kaniya o malipayon ang matag-usa nga nagapadayon sa pagkumpot kaniya. Ang kini ko lang maigsoon nga kaalam mao ang kahoy sa kinabuhi. Kahoy sa kinabuhi ngadto kanila nga nagakumpot ngadto kaniya o malipayon ang matag-usa nga nagapadayon sa pagkumpot niya kaniya. Karon diri ta maigsoon. Pastor, sige na gita niya ang kaalam. O niya na inindot ng mga istorya nga nasa sunod sa versikulo nga inyong ibasa nga nakakunik sa kaalam. Ang pangunta na, kinsa na o sa din yung kaalam, Pastor? Kaya kung nindo tayo ang isaad sa kaalam, ang pangunta na, o sa din kaalam? Unang Korinto, Mitchell. Paglihan na ito, Unang Korinto. Unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 30. Unang Korinto 1:30 at umasama. Makapagaling iso sa itong mabasa. Ang atong isutan karon, i-discuss karon is nakakulik sa usapan itong kaalam. Ang kaalam, daya-daya sa kinabuhi. Ikadua, ang kaalam, kalipay sa kinabuhi. Ikatulo, ang kaalam, bahandi sa kinabuhi.
Ikaw pa ang kaalam dilinhon nga butang sa kinabuhi. Ikalima, ang kaalam mao ang taas nga kinabuhi o nagadugang nga bahandi. Ang ikaron, ang kaalam mao ang usa ka maindot sa dalan sa kinabuhi, ilubanan uban sa kalinaw. O niya may soon sa ikapito, ang kaalam mao ang kahoy sa kinabuhi. Ang pamutana, unsa ni kaalam? Sa unang Korinto, kapitulo 1, versikulo 30, kung sa'yo ginoon din eh. Ang pantungod, okay. So, ang pantungod kaniya, kamu anaa ni Kristo, Jesus. Kinsa sa Diyos gihimo, alam ka na to, nga kaalam, o sa pagkamatawan, o sa pagkabanaan, o sa katugsanan. Napalutan na kinsa ning kaalam nga gisgutan sa proverbio nga naghatag og daghan kay mga pasanay sa katahum ug sa kaanindot sa kinabuhi ngadto kanila nga nangayo sa mga kaalam. Nawa magsuon kinsa di kuno ning kaalam? Si Kristo. Si Kristo ning magsuon mao ang atong kaalam. Mao na ning sabsel, unsa inyong pangayoon sa ako ngalan? Ako nang ihatag. Ngano man magsuon? Siya man ang kaalam sa Dios. Nga tinugdan sa tanan to itinuha. O sa inyong niya rin ng isol, ang pantuon kaniya, kamo anaa ni Kristo Jesus, kinsa sa Diyos, ihimo alam ka na to, nga kaalam, o pagkamatarong, o pagkabalaan, o katumsanan. Karoon, ang pangunta ng isol, kung sa inahimo din, may isol sa kaalam, kamo si Kristo ang atong dapatan. Una, si Kristo ang atong kaalam. O, si Kristo ang atong kaalam. Sunod, si Kristo atong pagkamatarong. So, mga nangangaan ni Kristo, dili magbugal-bugal o dili magyaga-yaga sa kaalam. Kaya naman, ang kaalam, maghatag din yung mag-isun o nindot, hapsay, hanay, dili makilid, kung dili patag mo isun, ngadagan sa kinabuhi. Pero kung mga buang-buang kung mag-isun, kung sa gisunti sa balang kasulatan, hindi, ato rin, ato rin yung mag-isun nga, hisgutan. Hisgutan na rin ito. Mga na itong conclusion eh. Huwag na mga oras ka dahil dali mabuta. No? Sige nga pa, dili may sun sa mga mga versikulo na itong gibasa ha? Ato nang di, ato nang may sun na ditagsa-tagsa. Si Kristo mao na itong kaalam. Ikaduha, ano din sa mga versikulo na isun? Si Kristo mao ang atong pagkamatalo. Ikatulo, si Kristo ang atong pagkabalaan. O mga nag-ingon niya o? Bersikulo tayo ka, apang tungod kaniya kamo anaa ni Kristo Jesus, kinsa sa Diyos gihimo nga atong kaalam. Ikaduha, pagkamatanon. Ikatulo, pagkabalaan. Uli ikaw pa, o pagkatinupos. Tinupos na ka. Meaning, hindi na tama itong impirno. Kinsa nga isaalan sa proverbio, sa nindot mga isuon nga hanay sa kinabuhi. Ikaw, ay, kita din na nakadawat sa Ginoo. Kita din na, karon ang pamutana, ang wala nagasalig mga igsuon, ang wala mga igsuon, ang nagbiyabi ay mga igsuon sa kaalam. Unsa igsuon sa Ginoo? Dito ta balik dito sa proverb. Balik na sa Proverbs chapter 3. Okay, mo man tuwa ko ang kwanan ka ganina. Balik na dito. Ingon din mga igsuon ang Proverbs chapter 3, verse number 32. Ingon niya din o, kaya ang mga masukihon, basta may ganyan masukihon, wala na kinahanglan sa kaalam. Pero nilipod po to o sa kamaturan. Mone at ubatayan ng suna. Sa 32, kaya ang masukihon, dulungtanan ng atos Ginoo. Ang tao may suon ng masukihon, bisan pa may suon, ubulo iyang iungan, pagbuktaw sa ikitingwas na singkasing, kumo kay kabatok niya ang Ginoo, di isa makatamplagan. Kung makakaplag man siya, nag-ingon ang brother pa mo isuon, ang bahandi sa usa kadautan sama sa kalayo nga naglamoy sa tibuok ng pagkatao. Wala lang ako na kung nabasa na po isuon sa brother. Ang bahandi sa dautan, ingon sa kalayo nga naglamoy sa iyong pagkatao. So, ingon rin mga kahit ang pagkamasukiho, dulong tanan ng tusino, apat ang sekreto, anak-uban, sa mga matarong. Gusto ko yung sekreto niyo. Pero ano ba
nagbuo man ka tayo, ang ato si Kristo, Ginoo. Ginoo mo ang panalangin ng Jesus sa mga taong tarong. Pero ang sakihan, bisan pa ang ulo iyang niunga, di niya makaplagan ang itingwa si kasing-kasing niya. Di niya mabaknan. Makakaplag man siya sa ang itingwa, kaya siyempre ang tao mga Jesus na rediscartis kinabuhi kung wala yung Kristo, makaangkon man sa diapon siya sa kaptangan. Pero ang iyang kaptangan mabakna, ingon sa kalayo na naglamoy sa tipo ng pagkatao. Versikulo 33. Ang tunglo sa Ginoo anaa sa balay sa dautan. Apan siya na nagpanalangin sa pinuyanan sa mga matarong. Mura na kita magsunod na kaangkon sa kaluwasan. Matinagoy kita ang matarong. Kaya naman, ang saan ang panalangin sa Ginoo sa matarong. Pero sa dautan, so kuno? Ang tunglo sa Ginoo anaa sa balay sa dautan. Apan siya nagpanalangin sa pinuyanan sa mga matarong. Oh? O, nilipantayan ako. Sa 34 na isun, sa siguro siya nagayubit sa mga mayubiton, apan siya nagahatag o grasyanat o sa mga mapuksalan. Kani mga tao na isun ang baitas o mayubiton na yan. Ang kamatuuran na ipadayag sa ila, ilalaman, bugalugalan. Imuunan nilang katawanan. Imuunan nilang mga isun na walang punos. Pero ang Diyos na isun, nga nagalantaw na isun sa mga tao nga nagyubit sa kamaturan kaya ang ipadayag. Iyan pa mga isun bugal-bugalan. Abilin mo mga isun bugal ginong di ka mga mayubit. Oh, sige! Katawan mo! Kaya hindi arao! Mabitaw na rin ang mga tao mga isun na nagyubit sa kamaturan, nagbugal-bugal mga isun sa tinuod, o nanikamon sa ilang kaugalingong kusok, unsa man mga isun, manatikwa, manatikwa. Muna nga nabala ako sa mata, gilagbas sa lagbasan sa tanang mapan sa mga kasakit. Ito yung basa sa unang minuto yung kagalina ba? No? Versikulo 35, ang maalamon, makapanunod sa himayat. Ah, nawala? Paling kita niya kaya diskutan ko kung saan kaalam bang Diyo. Nagkinsa ko rin yung kaalam, si Kristo. Muna na ikaw ba ko may isong ganahin anak sa Ginoo? Nindot kayo mga isuron ang plastar sa plano sa Ginoo sa matagusa sa atuha. Lamang lang na kinahanglan ka mga isuron kung insaktong impormisyon para na ang nasaad sa Ginoo mahimong matuman sa atong pagsatag sa kakinabuhi. Kaya ang problema mga isuron sa Ginoo, nama sa atuha. Ang Ginoo mga isuron, grabe, ganilaan ang kasapagbating sa Ginoo na gusto nila. Bundakan ka sa panalangin ba? Pero ikaw lang yun ang ginunguhan na sa iyong panalag, maghatag sa iyo, di ina-ina yun. Ano man? Di magkakasalingan. Muna mga Kristohan, ang ginahanglan ang tao, hatagan sa instruction sa Ginoo, sa tulong sa Diyos, para ang Ginoo mga Isun, makabuylo, makalihok ang iyong mga kamot. Kaya pwede yung pagkadaghanan saan ang Diyos, pero di niya matuman ang iyong saan. Kaya ang problema na sa to, para magkakakon, sa mga kinayahan na may mabagtimon sa itong kinabuhi na may mabagtataayang kinilalan sa iyang mga pasalig. Ang maalamon, magkapanunod sa himaya, apat ang kaulaw, mao ang pag-uswag sa mga buhang. Ang kaulaw, mao ang pag-uswag puro sa mga buhang. Kaya ang mga buhang maigsoon, may mga panalang, magsigil ang kinaguhan o binuhan. Imbis mga igsoon na magtuko ang kadagalon sa iyang kaptangan, mag-alam mo kahilis kay ipabalik niya pang tungod sa iyong kabuhang. Muna mga isuon ang mga tao nga wala nagbaton sa kaalam sa Ginoo. Imbis mga isuon na anaw tayo kaptangan, nag-ibigal sa Ginoo sa iyo, iya na nagbalik niya. Kaya na pag imbis mga isuon kayo tungod sa iyong paghukod, sa gitingwa sa kasing-kasing, pero yung Apolos hindi pa nakusap ka na kung binuang. Kaya ang panalangin sa Diyos mga isuon, dili kay mamulaw as ka. Ang panalangin sa Ginoo, dugangan kay Ginoo nimo ugon sa iyang ipiyan sa imo. Pero kung ikaw may isuon, nahilig ka sa pagpamaligya, dito piyalan sa Ginoo. Ang magyan kong tagaan ka na po, imo magpamaligya. Huwag ito, nung tala na itong kwarta, iyo na kumana, pa, gusto mo yung motor, paano naman? Ibaligya na lang ito na sa Diyan. Kung ayaw tao ng ibaligya, ang atong kaalam, tulungan na ito, ang atong kaalam mo si Kristo. Si Kristo ang atong kaalam, si Kristo mao ang atong pagkamataron, si Kristo mao ang atong pagkabalaan, si Kristo ang atong pagka, ang atong pagkatinubos, si Kristo ang nagtubos na ito. Busa, ang tanyang panalangin, muapot na ito. Kung saan man yung panalangin? Una, ang kaalam, mao ang dayan-dayan sa kinabuhi. Ikatawa,
Ang kaalam mao ang maglilipay sa kinabuhi. Ikatulo, ang kaalam mao si Kristo mao ang bahandi sa kinabuhi. Ikaw pa, ang kaalam mao si Kristo mao ang bililhon na butang sa atong kinabuhi. Siya mao ang taas na kinabuhi na atong maabatnan. Taas na kinabuhi na puno sa bahandi. Kanong panalangin man siya? So para sa Proverbs chapter 3, verse number 16. Unsa pa? Siya si Kristo ang atong kaalam, mao ang usa ka manindot nga dalan sa kinabuhi. Manindot yung atong to. Dito ka niya mga dalan. Unsa pa? Siya mao ang kahoy sa atong kinabuhi. Kahoy na magsangka pa yung sumari. Here it is, si I'm gonna make you mine.